sa paglingkod ng igsuon. Ang Diyos mga panalangin ka na tanan. Praise God. Ang tanangin, praise the Lord. Praise the Lord. Praise God. Salamat sa Ginoo sa malampuso na itong buluhaton. Itong Bernes may igsuon, ministerial meeting. Praise the Lord. Salamat natin sa Brother Romel. Praise the Lord. Sa diin mga igsuon, bisan umulan. Praise the Lord. Mga kapasturan, mga kaigsuunan, hallelujah, nagabiyahe. O salamat sa inyong financial support, financial pagtabang, o sa inyong usog, inyong ikahatag, mga kaigsuunan. Praise the Lord. Ang Diyos, magabalos ka ninyo sa mga pilog-pilog ang panalangin, mga igsuon. Praise God. Dili man tagako, dili man tagkwartahan, pero pag ang Diyos na mo'y magapamuhan, kahibulungan din siya mga igsuon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So, salamat sa Ginoo. Nagmalapusod ang ministerial meeting sa Section 5, mga kaigsuunan. O bisag nag-ulan, praise the Lord. Mato pa nila, Pastor, nalangan mi kay gikan pa lang sa akong area. Grabe nang dinagpanay. O nang nalangan sila mag-isuon, gikan sa Kabagbaran. Praise the Lord, nalangan din sila kay grabe ang dakop. Kay nganong dakpon man po, di mapod lagi kompleto. Kaya kung kompleto, di magkadakpon. Amen. Hallelujah. Mopod ni karon sa ato ang pagpangalagat, nga kinahanglan kumpletohon ginato ang atong pagpangalagat sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo ni anang tanan, mga kaigsuonan. Praise God. Human sa ato ang panimbahon, magpatag special offering para sa ato ang tabang na itong mga igsuon, sa ato ang igsuon, kauban sa church, kaya igsuon, gikuha na sa Ginoo. O niya, i-refer po ni Sister Gina, ang tanang ato ang tigo, mga kaigsuonan para sa ministerial meeting, o ang tanan po nga nagasto, mga kaigsuonan. Praise the Lord. So salamat kayo human sa ato ang panimbahon, mga igsuon. Praise God. Dalaygon ang ato ang Ginoo. Andam na ba po nga maminaw sa pulong sa Dios? Amen. Andam na ba inyong kasing-kasing? Ay, bisan usaon lang kung wali mga igsuon, pag ang inyong kasing-kasing sirado, amen, dili yun na siya masudlan. Amen. Praise the Lord. Pag ang inyong kasing-kasing, dili ninyo ablihan, ang muabli man God sa kasing-kasing, kita man God. Amen. Hallelujah. Una, magapamuhang ang ato ang Ginoo, mga kaigsuonan. Kaya ato kasing-kasing, mao kini panugdanan, mga igsuon, hallelujah, sa mga espirituhanong butang. O kunya, kung dili ang espirituhanong butang, ang imong pasudlog sa imong kasing-kasing, praise the Lord, musulod po ang dili mga maayong butang. Amen. Hallelujah. Dalaygon ang ato ang Ginoo, mga igsuon. Praise God. Papasalamaton kayo ko sa Ginoo. Praise the Lord. Nga sa diin mga igsuon, makakita ko o kini ba mga disabled na tao. Nakakita na ba po mga disabled? Amen. Amen. Tanawa na God. Okay. Praise God. Mapasalamaton kayo kung mga igsuon, makakita na galing ko hingaan ng klase ng tao na nagmalipayon, bisan o disabled. Amen. Praise God. Dako na kayo ng pabor na gihatag natong mga igsuon. Nagani ang disabled, mga kaigsuonan, amen, nagmalipayon, bisag dili siya kumplito, unsa pagkahakita karon, mga kaigsuonan, nga kumplito ta, mga kaigsuonan, amen, kasi din wala rason, mga kaigsuon, nga dili ka magmalipayon, magpapasalamaton sa Ginoo, tungod sa pagkamaayo sa Dios. Amen. Pero, kana po sa pabitaw, nangita diya kami, nangayog limos, bastog iglawas, porque kita ganahan mo hatag. No, mga yutaan, may ana sila ang area. Amen. Pero pagkakita ka mga ini nga mga tao, amen? O, kini nga ana, pag mo mo hanyo, di mo mga kaigsuonan, matandog mo kasikas. Amen. Una, magpasalamat sa Ginoo. Lord, salamat, Ginoo. Kay, dili, wala ko na yung anak, Ginoo. Anong gina na itong mga anak? Pasalamatan na ito ang Ginoo. Kay gibutang ta diri sa lungsod, huwag ta gibutang sa Ginoo sa tumoy, sa bukid. Amen. Naman ko pa ni Pastor Batas, kung saan na wala taga-bukid o walin to, impugno tanan. Amen. Praise the Lord. Kung asa ta gibutang, mga
Agayan ta nga magmalipayon, agayan ta nga magpasalamat sa Ginoo, agayan ta mga kaigsuonan nga musimba sa Ginoo. Hallelujah. Tungod kay kumplito na. Musimba magani na nili kumplito. Amen. Nagmalipayon magani na nili kumplito mga kaigsuon, kahimtang siya paglawas. Unsa pagkakita mga kaigsuonan nga kumplito ta mga kaigsuonan sa atong paglawas, kitagaan ta bayan paglawas sa Ginoo, aron ta makailang nga adunay Dios ang ayan pagasimbahon mga kaigsuonan. Oh? Walay kamot. Pero kanang nauhana, makita niyo na sa YouTube nagawali sa tulong sa Dios. Amen. Walay kamot. Walay tiin. Praise God. Dili ka rason mga igsuon. Muwali maginang way kamot. Napa mo'y kamot diha? Naamoy tiin diha? Praise God. Hallelujah. Usa na maayong butang na kompleto ta. Mingwali magani na mga igsuon na walay kamot. Wala pa'y tiil mga igsuon. Nagpasalamat magani na sa Ginoo. Unsa pagkakita mga kaigsuonan. Nagitagaan kompleto sa Ginoo mga igsuon. Amen. Praise the Lord. Kanaway kahintag. Amen. Grabe na siya magwali mga igsuon. Amen. English pa. Amen. Hindi man po na Bisaya. English na siya magwali. Amen. Hallelujah. How kaysa mag-in-English ay? Ang potong waris niya din kabalo makasagot Bisaya. Praise God. Hallelujah. Grabe mo wali mga kaigsuonan. Walay kamot. Pero, hallelujah, nagapasalamat o nagasimba, nagalagad sa Ginoo. Pag makakita mo niya nga maglasing mga tao, amen, Lord, dalagon ka Ginoo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ikaw, O Diyos, ang angayan pagkadayon. Ikaw ang angayan pasalamatan, Ginoo. Praise God. So, pilain niya. Oh, kanang buta. Amen. Ingon nila ang tambal sa mata, kalabasa. Pero kanang kawanan. Di sa pagpila kalabasa kaunon. Amen. Wala naging pag-asa na. Nangandoy bayan ng magkakita. Gusto na mo tanaw mga kaigsuonan kung unsa ang gibuhat sa Ginoo. Unsa katahom mga kaigsuonan ang mga binuhat sa Ginoo. Nga bisan iyan na lang madunggan mga kaigsuonan, malipayon na siya ang mapasalamat. Unsa pata mga kaigsuonan na nakita nato ang mga katulungang buhat sa Ginoo mga kaigsuonan. Mga katingalang buhat sa Ginoo. Na ato pasalamatan ang dayon ang Ginoo mga kaigsuonan. Magkakita kang buta, labi ng mga yung tama, tagahan na ito. Amen. Matang, lahi po ito nagpabuta-buta. Kung salita bitaw nila, babalo, meron pagbuhat. Nagpabuta-buta, balik sila mga kaigsuonan. Praise God, hallelujah. Salamat sa Ginoo. Mga igsuon, dili man ta, kwartahan, karon. Buti nga na itong karon. Kaya kung bless dito sa Ginoo. Amen. Pag matinudaan tayo bless sa Ginoo. Amen. Dili man ta kwartahan karon mga kaigsuonan. Apan na ko kayo panalangin mga kaigsuonan. Hallelujah. Nga bisan to dili kay ta kwartahan, apan nakapangalagad ta sa Ginoo mga kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Nga sa diin mga kaigsuonan, atong nasabtan nga dunay Dios ang ayan pagkakahadlukan o alagaron mga kaigsuonan. Amen. Kaya kung magpatinudaanon kita sa Ginoo, dili gyud bakakon ang Dios nga mo panalangin kanato mga kaigsuonan. Napa ba diya Mr. Benjamin? O kana. Tanaw. O nakasulat pang pungkol ingon nga. Di kasulat ang pungkol, sulat na lagi. No, usahay kini dili pungkol kung gihagi manugo. Amen. Ingon ayo wala to ba kung pungkol ka? Sige panugo. Praise God. Malipayon. Praise the Lord. Ang ngayon ginatong pasalamatan ang Ginoo sa mga butang nga atong naangkon mga kaigsuonan. Hallelujah. Bisan sing ana ilang kahimtang apan di pasalamatan nila o nagmalipayon
mga kaigsuonan. Hallelujah. Diha sa ilang kinabuhi. At umayan sa atong Ginoo mga igsuon. Last, babae. Praise the Lord. Di lang kayo mga lalaki. Pero tanawon, nangisi. Amen. Hallelujah. Ngamatod pa sa tuwang bayaw, pag-adto niya mga kaigsuonan dito sa Cotabato. Nga ang iyang kumpare, kinibang nangalagad man sa Ginoo, kaubanan na itong pagtuo mga igsuon sa Cotabato. Kunya siya way simba-simba mga igsuon, musimba lang mga kaigsuonan o kinunay pilusik kayo basketball. Pag mag-basketball, di pag-ibutang o palimbahon. Gidala dito sa iyang asawa, sa bisita sa Tasuranak, dito sa Cotabato. Pag-adto dito mga kaigsuonan, niyang kumpare kay giatake na may high blood. Sa pagmamalay, pagkasal, wala pa. Pagbisita nila dito may igsuon, giatake na niya, naglison na og suot og sinina. Pero matod pa niya sa ngaday. Si kumpare na to, diba? Naningkamot, ay sa'yo pa kayo, alas 6 pa. Nag-iilis na. Kaya mo ato sa simbahan. Murag yung sunto ba niya ako dahil nga tarong kong lawas dahil di ko mo atong simbahan? Tarong kong lawas dahil maliit man ko sa simbahan? Murag yung sunto ba na ako? Mo ato ta sa simbahan. Musimba ta mga kaigsuon. O karon, hallelujah. Ay maya sa Ginoo mga kaigsuonan, hallelujah. Nagasimba na ato bagal sa Ginoo. Praise the Lord, hallelujah. Sa una murag ni asa mag-long sleeve. T-shirt na yun na, pero karon mag-long sleeve na. Mitapong pa dito conference sa Manila mga kaigsuon. Praise the Lord. Doon ay mga butang mga kaigsuonan na ipakita ni mo sa Ginoo harong may matata. Nay kabutagon mga igsoon, magadala ko sa mensahe, the three unable men. Hallelujah. Walay tao mga kaigsuonan nga nangandoy nga muadtong imperno. Amen. Ang tanang tao mga kaigsuonan, sumalas na itong gibasa mga igsuon sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Nangutana sila, Ginoo daghang bang maluwas. Nagkapangutan na ba muna ng mga igsoon? Hallelujah. Lord, daghang bang maluwas, sumalas na itong gibasa mga igsoon. O nagkapangutan na ba mo mga igsoon? Lord, apil ba ko ni anang imong linuwas, Ginoo? Praise God! Palapakan nato ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Apan ang tubag sa Diyos mga kaigsuonan. Wala maingon ang Ginoo, hallelujah, nga gamay ra. Wala siya maingon mga igsuon nga daghan. Apan matod pa niya, panlimbasugay! Panlimbasugay! Paningkamote! Amen! Hallelujah! Hagoe mga igsuon! Hallelujah! Ang pagsulod sa portahan nga sipit! Hallelujah! Kay daghan ang nalinguha nini! Apan dili makahimo! Amen! Hallelujah! Hallelujah! Una, ang kanong gisgutan diha nga men, dilibot pasabot na accepted ang babae. Kay sa Biblia, praise the Lord, nagakuan ka na may sunga, katawhan, or ginamention ka na mga igsuon para sa church. Praise the Lord. At church, mga kaigsuonan, pangasapunon. Puro mga babae niya kung pangasapunon. Praise the Lord. Apan kini mga kaigsuonan, hallelujah, nga sa diin mga igsuon, gisgutan niya nga mga lalaki, mga katawhan. Dilipot pasabot mga kaigsuonan nga wala labot ang babae ni ini mga kaigsuonan. Praise God, hallelujah. Usa ka butang mga kaigsuonan sa atong pag-alagad sa Ginoo, hallelujah, nga kinalang manlimbasong ta agi sa putahan nga sipit mga igsuon. Amen. Namatod pa sa Ginoo panlimbasugin ninyo. Muna doon natin awit nga, panglimbasugan ta ang pagtuta nga diligayon kita mga tumba. Kung maluya ka, ayaw ka tinga. Pag-apulang, aron babasog ka. Amen. Hallelujah. Usa ka butang mga kaigsuonan, kini pagkalangay-langayan. Amen. Amen. Hallelujah. Lison kayo, Pastor Roy. Maglangayan
langan-langan, mga kaigsuunan, daghang ibang mention sa Biblia, mga kaigsuunan, nga sa pagpangalagan sa Ginoo, dili ta maglangan-langan, mga kaigsuunan, sa pagpangalagan sa Ginoo, dili ta magpagapos-gapos, mga kaigsuon, sa pagpangalagan sa Ginoo, iwaki nato ang mga butang, nga sa di mga pagapos nato, mga kaigsuon. Langan-langanon. Amen! Hallelujah! Panahon, mga kaigsuonan sa bulatod sa Ginoo. Langan-langanon. Ang namin, praise the Lord! Hallelujah! Daghang mga Kristohanon nga sa ilang pagpagalagan, langay-langayon, mga kaigsuonan, dugay kahayo, mga kaigsuon. Hallelujah! Ang panapulong sa Ginoo, bisan pa sa kinabuhay ni Lord, giingnan siya ayaw paglagan. Amen. Amen. Ayaw paglagan, Lord. Hallelujah. Praise God. Nga sa diin mga igsoon, nga sa kaluwasan, dili gyud ta magpalangan-langan, kay wata kahibalo kung asa ang atong kinabuhi, wata kahibalo kung kalusa mo balik ang atong Ginoo. Kinahanglan ba ng namon ta? Aglaw-aglaw, mga igsoon. Amen. Daghang nangamatay o na imperno gumikan kay gilangay-langay nila ang ilang kaluwasan. Amen. Amen. Hallelujah. Wala sila nakaabot sa kaluwasan. Kaya kung imong ignon, sunod na lang. Daghang pabitaw Domingo. Amen. Uy, huwag ka kay balo. O glass na rong Domingo hanin mo. Amen. Unya na kung magmatinod-anon, Pastor Oy. Unya na kung magkaniba magmanasigon, Pastor Oy. Kana na mo edad na ko, o, hindi ba, 69. Hallelujah. Kay 70, may kiingon sa Ginoo. Hallelujah. O kabot kang 70. Hallelujah. Amen. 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 Praise God. Dili ta maglangan-langan. Labi na sa kaluwasan, himuon nato mga kaigsuonan, sundo nato mga kaigsuon ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Nga sa diin mga kaigsuon. Hallelujah. Ngano mga tao, hallelujah, dili makaabot dito, gumikan kay naglangan-langan mga kaigsuon. Praise God. Hallelujah. Ikaduha mga kaigsuon. Hallelujah. Kining mga lagad ta nga kulang permente. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mga lagad nga kulang permente, mga igsuon. Praise the Lord. Hallelujah. Dunay usa ka batan-on nga lalaki, mga kaigsuonan, nga sa diin doon sa atong Ginoo, nga miluhod siya sa atong Ginoo, mga igsuon. O iya kininay bawaan, mga igsuon, nga dunay kulang siya atong galingon, o nagandoy siya, mga kaigsuonan, nga sa diin makaabot dito sa kinabuhing walay katapusan, mga igsuon. Wala ko bitaw na hindi mga Pastor, hindi ba purgatorio na ko, Pastor? Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Walay tao mga kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Nga sa diin mga igsuon, nagapangandoy nga mupuyo sa dapit sa kasakit. Apan mga igsuon, hallelujah, at tubag sa Ginoo, panlimbasukin ninyo. Pagsulod sa pultahan nga sigbente. Amen. Hallelujah. Ang atong pagpangalagan, mga kaigsuonan, kinahanglan ta nga mga lagad nga atong kumplituhon, mga kaigsuonan. Kung matod pa ni Ginoong Jesus, hallelujah, sa mga batanon. Usa na lang ang imong kulang. Wow! Pagkanindot, ano eh? Amen. Kaya mag-apply ka, inon ka nga, isa na kikulang mo. Excited kayo ka. Isa na lang good. Amen. Praise God. Hallelujah. Kini nga batanon, mga kaigsuonan, praise the Lord. Giingnan sa Ginoo, usa na lang ang imong kulang. Kay matod pa niya, mga igsuon, doon na siya yung relihiyon. Maayo ang iyang mga binuhatan. Maayo ang iyang pagkinabuhi. Iyang gituman, mga igsuon, ang pulong sa Ginoo. Ang sugo sa Ginoo, mga kaigsuonan. Ang pamigon ang Ginoo, usa na lang yung imong kulang. Praise God. Hallelujah. Hallelujah.
Daghang mga Kristohanon nga mosunod sa Ginoo pero dunay mga kulang mga kaigsuonan. Dili gusto sa Dios nga mosunod ta diya mga igsoon nga dunay kulang ang imong kinabuhi mga kaigsuonan. Hallelujah, gusto sa Dios. Hallelujah, nga mosunod ta niya. No ba ang atong pagkamasunod-tanon atong ihatag kaniya ang tanan mga kaigsuonan kay siya ang ayan pagkasaligan mga igsoon. Amen. Hallelujah. Nga sa diin mga igsoon nabigo ang tao tungod kay hallelujah sa nagisulayan siya mga kaigsuonan. Ang Diyos dili gusto na dili kompleto. Si Cornelio, ano si Cornelio? Praise the Lord. Si Cornelio masinimbaw. Si Cornelio may nampuan. Kapila mo ang pastor sa usa ka adlaw katulog mo ako. Murag labaw-labaw ko gamay pa sa duha ka puntos. Labaw-labaw ko gamay pa sa prayer. Kay ano po ko pastor, pamahaw, paniod to, panihapon. Amen. At namin praise the Lord. Yeah, mo po mapupong pag-isnak pastor. So labaw-labaw ko gamay ni Cornelio. Si Cornelio mataraw na tao. Praise the Lord. Hallelujah. Si Cornelio, doon ay posisyon sa kalibutan. Doon ay posisyon sa kasundaluhan, mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Apan, kung mga lagad ta sa Ginoo, hallelujah, kinahanglan kompletohon ato ang atong kinabuhi. Diha ato bangan sa atong Ginoo, mga igsoon. Amen. Samtang doon na mga igsoon, ato na rin trabahon, mga igsoon. Samtang magahimo pa na, mga igsoon, ang atong pagkinabuhi, ato na rin trabahon, uban sa kaymayan sa atong Ginoo, mga igsoon. Amen. Kanang kulang ang pagpangalakan, dili na magkasunod sa kingharian sa Diyos. Amen. Kulang ang imong pagkamatinud-anon, kulang ang imong pagtuo, kulang tanan mga igsoon. Amen. Kulang ang imong pagsalig sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Kila musunod ta sa Ginoo nga ato ni kumpletohon sa tambastong pata mga kaigsuonan. Amen. Atong himon, atong trabahon, ang atong kaugalingon, kaluwasan mga igsoon. Praise God. Ikatulo mga igsoon, kining the late man, dili maayo nga practice, kining kanunay maulahi. Pastor, namigo mga pastor? Iman tayo, magay ka pastor? Dapat pa ni Pastor Marcos, walay pastor, nga dili iman tayo. Kaya ang pastor magbalantay. Amen. Hallelujah. Haron makumplito ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo mga kaigsuonan. Hallelujah. Nga sa diin mga igsuon, mahimong mainablihan ang atong kasing-kasing. Kaya ipahiman mo ang ta sa Ginoo. Nga samtang doon na patay kusog mga kaigsuonan. Hallelujah. Atong tarbahon upang sa tabang sa Ginoo. Atong himon mga kaigsuonan. Hallelujah. Ang kabubakaw sa Diyos na dili tama ulahi mga igsuon. Amen. Hallelujah. Ang arka ni Noel, pinakatuig. 100 years. Ipanday nila. Nahuman. Bumag ko na sa'yo 120 years. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Panday. Pastor, kampoy naman kayo. Pastor, 40 naman kayo. Pastor. Panday ay mga kaluwasan. Ligon na mga igsuon. Kung doon ay pusto, talatapaki mga kaigsuon. Hallelujah. Kaya nga naman, basin maulahi ang imong pagpaghandam mga kaigsuonan sa manihin mga igsuon na pulong ng mga berhen. Amen. Hallelujah. Nga sa diin mga igsuon, gipakita sa Ginoo, dunay tulo, dunay napulo. Hallelujah.
tulog ta. Amen. Hallelujah. Kaya nga naman, nagpaabot man ta sa itong Ginoo mga kaigsuunan. Pero normal po ng kapuyot ta. Kaya nga naman, ming-apil man ta sa lumba, sa dagat, sa kinabuhi mga kaigsuunan. Munang kapuyot ta mga kaigsuunan. Apang salamat sa Ginoo na nunay pagliliko nato. Panahon sa panimbahon, panahon sa mamraton sa Ginoo. Gibaskong na punta mga kaigsuunan. Gitabagan na punta mga kaigsuunan. Amen! Tanawa ang lima. Kano sa nahingan lang sa buwan-buwan? Sa dihan, nasayra nila. Nga ila di ay lampara. Walay lala. Amen! Ang kadasig, dili nyo na pwede pangayoon. Amen! Ang kanasig dili di mo na pwedeng pangayoon sa inyong katapan mga kaigsuunan. Apan imo na pangayoon dito sa Ginoo, Lord. Nasiga ko kanunay Ginoo. Luyo sa mga pagsulay, Lord. Legoda ko kanunay Ginoo. Tabangi ko kanunay Ginoo. Hallelujah. Ikaw ang akong gusto Ginoo. Ikaw ang akong dalagpanan. Ikaw ang akong kaluwasan Ginoo. Amen. Hallelujah. Praise God. Ang lima na imong magyalamot. O ang lima, mga kaigsuunan na imong buwan-buwan. Gumikan mga kaigsuunan. Kaya ang iyang preparasyon. Hallelujah. Sa pagsugat sa pamanhonon. Ulahi siya kanunay mga igsuon. Hallelujah. Amen. Ang pagpangalaga nato sa Ginoo, nagpaabot ba yan ka sa Ginoo? Amen. Huwag yun gisulti sa Ginoo. Unsang tuiga. Doon na may pastor sa una, nga minsulti, nagkaroon tuiga, mubalik ang Ginoo, ipamaligya na inyong balay, ipamaligya na inyong yuta, ipamaligya na inyong mga hayop, ari diri sa Davao, awad to sa Davao. Praise the Lord. Hallelujah. Pagkatungang gabi, man, may balik siya, mingon. Nag-istoryahan na ini, dili pangwanda. Maayos. Amen. Praise the Lord. Ang pagbalik sa Ginoo. Bisan pa ang manulog na uwang nakahibalong mo ka na sa amubay. Muna ka sa matang adlaw, anda mo na ito atong kagalingon. Magkinaburitang mataro na tumangan sa Ginoo, mga kaigsuunan. Amen. Ang atong pag-iyan, matong pa sa Ginoo, panlimpasugin din niyong pagsulod, agi sa puntahan, simpe. Praise God. Pwede ba kung mo tindog duha diha? Mo iportahan? Huwag mo tindog diha, duha? At tistingan mo sa ning sipit. Sige. Diha tindog para magkuha niya. Okay, sipit man. Gusto kayo gamay nito. Kaya magkaagin po ng tao. Nagkitay pa gamay. Kana. Pato pa sa Ginoo, panlipasukin ninyo ang pag-agi sa puntahan sa Amen. Amen. Ang pagpangalagad sa Ginoo, dili na napupuntahan ang kamagian. Amen. Hallelujah. Kung muagi ko diha, na doon ako dalon, ang puntang masulod pag ako. Liko na inyong hagong puntahan. O sa mga klase nga puntahan. Basin ko anak, kini ng, ha? Basin ko anak, kini prakata na. Praise the Lord. Kinang liko na inyong puntahan? Isa nara, isa mani mo. Ha? Kinang liko na inyong puntahan, ha? Kumuagi ko. Kumuagi ko, nga doon ako'y dalon, niya yung anak, anaw na ito pag-igso. Oh, ipadak ka naman lagi mo. Gusto mo na naganda. Ang ingon sa Ginoo, agi mo sa portahang sigpit. Amen. Kung muagi ka sa portahang sigpit, daghan kag kabibahon. Sabon. Tanawon tani pagkaagi ba ne? Kay daghan ba yan aning gusto langit. Pero daghan ipambitbit. Amen.
Amen. Gusto na ni tagatong langit. Sigpit na puntahan agyan. Ayaw pa na lang unsa diha. Banti kamay daw. Banti daw kamay. Sige pa gyud, banti pa kamay. O diha. Kung ako yung muagi ani, ako sa nito. Muagi ko. Ayan do na kayo eh. Kung ako'y dalon. Sulod yun. Pero mubalik na ako, magdala na ako ani. Wali kay ha? Ha? Wagi puntahan mo likay. Basta muda ako na puntahan na. Likod baka ni puntahan na eh. Wagi na ko. Kini pagpangalagan sa Ginoo, nga naa kay mga dala mga igsoon, dito ka kasulod. Amen. Pagdala-dala kay mga kasalanan mga igsoon, dito ka kasulod. Kadili na din testimony ng siraha mga igsoon. Amen. Mo nandag mayon ang Ginoo, daghan anang handoy nga mosulod pero dili makahimo. Amen. Ano ba daghan magdala mga igsoon? Amen. Hallelujah. Kung gusto tag langit, huwag yung tayo bitbiton. Amen. Magalagan ka sa Ginoo, nasalig ato sa liga ng Diyos. Amen. Otrohon akong sunod. Ano ko dala? Pwede ako buhanan kalito. Amen. Amen. Dili man gilisod, pastor, lisod kay mga laga Ginoo pastor oy. Di man lisod ug wa kay dalon. Amen. Pastor, kini kapoy kini mga lagat sa Ginoo pastor oy. Alam di kapoy na ka mga gibitbit. Amen. Pingon ang Ginoo nga atanan ninyo kabug at ihatag kanako. Amen. Kay papahulayon ko kamo. Muduol sa simbahan pero nagbitbit gihapon. Amen. Amen. Hallelujah. Ang pagpangalagan sa Diyos, mga kaigsuonan, tunhay na dyan tayo. Amen. Basta sundo na ito ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Namatod pa sa Ginoo, mga kaigsuon, panlimbasukin ninyo pagsunod sa puntahan nga masigpit. Kay sugilan ko kamo matod pa niya mga kaigsuonan, daghan ang naninguha niini, apan dili magahimo. Umbingos na Ginoo, nagapanahon bayan kami, tampong sa imong kananan, nagasirba bayan ko Ginoo, apan ang tubag sa Ginoo, amo, wa ko kailangan mo. Lord, nagatudlo bayan ka sa among alagyanan. Amen. Kitudluan bayan dinimo Ginoo, nagapadudlo ikaw sa among alagyanan, sa among pagkinabuhi. Amatod pa siguro ambo. Kanang yun nag-ambo. Amen. Amen. Hallelujah. Namatod pa sa Ginoo. Hallelujah. Pamahawa ka mo, mamumuha o dautan. Hallelujah. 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 Don't to be too late and believing God. Ayaw ulahi mga kaigsuonan sa paghinulsol mga igsuon. Ayaw ulahi mga kaigsuonan. Hallelujah. Ang kaluwasan mga igsuon. Hallelujah. Nasa din mga igsuon dili ta maulahi mga kaigsuonan. Kay wata kay balo sa pagbalik sa Ginoo. Wala po ta kay balo sa atong mga adlaw sa kinabuhi. Hallelujah. Alagaan nato ang Ginoo diha sa kompleto nga pag-alangan. Kawato nato iya pag-alan diha sa bautismo sa tubig. Magkinabuhitan na taro ng balaan. Adlaw-adlaw magpapuluta sa balang Espiritu. Hallelujah. At ipabalik sa Ginoo. Hallelujah. Kung sa kapagpamilog natin Pagnabigang Pablo pagkasagdaron ang iyang iglesia. Amen. Hallelujah. Nga sa Dibaison mahimot ang andam kadunay ng igsoon. Hallelujah. Magkapanundutan ka na nagkakigsoon. Doon ay magabutan. Hallelujah. Kanilita. Makasunod. Hallelujah. Kining pagkalagad-laganan nato. Hallelujah. Sa pagkalagad sa Ginoo. Praise the Lord. Namatod pa niya panlimbasugin nito. Ang pag-alagad mga igsoon. Upang niya ang pagpaningkamot. Upang niya ang mga paghago. Mga kaigsuonan. Upang niya ang mga pagsakripisyo. Mga igsoon. Kaya pag-acto sa langit mga igsoon. Hallelujah.
Kung napagkadawa sa balahang Espiritu. Pulong sa balahang Espiritu. Kaya ka naman ang balahang Espiritu mo kini magalingkod ka dito mag-iso. Mo kini magatabang ka dito mag-iso. Hallelujah. Mo kini magawhan ka dito mag-iso. Kumusta mag-iso na imong pagpagalagay. Bila nagkakatuloy ngawa ka nagadawat sa balahang Espiritu sa lugar. Dili ni panahon mag-iso. Hallelujah. Kasi hindi tama ng baling sa akong kagalingon. Tatangin ang kagalingon. Hallelujah. Nabatong pa sa ginagilala kong pinoon nato. Ang atong kaluwasan. Diya kaniya mga unson. Hallelujah. Kasabihin. Mapunod na sa kahong sa Ginoo. Kamo ni matama nato. Moni magligo nato. Moni mag-uban ka nato. Moni magagbago sa atong kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Imbitata ka rin sa presensya sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Presensya sa Ginoo, mga ekson. Hallelujah, atong lantawon na atong espirituano pag kinabuhi. Atong lantawon na yung ekson na nag-impact sa atong kinabuhi. Kabilin tao lang, mga ekson. Sa tanong na pa ang kagayunan. Sa tanong pa, atong nagtabahon ang atong kaluwasan. Samtang mga babae kusod, hallelujah, atong atimanon, o tagbahon ang atong kaluwasan. Nawata kay malo, manasa ko mo ang atong kinabuhi. Nawata kay malo, kung kano sa mamahaling ng Ginoo. Pag kinabuhi tang matawag, ayaw pagsalin. Hallelujah. Hallelujah.